Kapin 2 ka kilo nga shabu nga balor og 23 million pesos nasakmit sa mga sakop sa kapulisan. Barangay Kapitan sa Barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu, giambush patay dito sa Clarin, Bohol. Kapin 300 ka mga empleyado sa Kapitolyo napakya sa pag-submit sa ilang SALN. Assets nila ni Governor Davide o Vice Governor Magpale, misaka. Dumanhog Mayor Nelson Garcia, ipasuspenso na ni Governor Davide. Pinoy boxing fans ni Manny Pacquiao nag-uul sa kapildihan ni ini. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes, petsa 4 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo na ihato ng mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Subling gipamatud-an kagahapon nga way misiaw nga mga badlungon sa Katilingban atol sa away ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Way natalang dagkong krimen ang kapulisan sa Central Visayas sud sa mga oras kun diin gipasalida ang gitawag nga fight of the century. Puyon ra ang pango sa Police Regional Office 7 sa nitabong resulta sa duwa kun diin gipildi ni Floyd Mayweather Jr. si Pacquiao. I give it naman kay Mayweather. He was really a very, very good tactician and strategist also. It was nga assessment nila. It was a fighter against a boxer. Sa laing mga balita, patay ang kapitan sa Barangay Agos sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kinsa giambush sa duha ka riding in tandem samtang padong mamista didto sa Bohol. Ryan Sorote, Suginlimi. Kadlaw nang naabot sa iyang panimay ang patayng lawas ni Kapitan Juvencio Lauron sa Barangay Agos sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Pasada alas 2 kagahapon miabot sa Sugbo ang patayng lawas ni ini apan nalangay og hatod sa ila human gipa-autopsy. Nakalitan sa hitabo ang pamilya sa kapitan og nagdumili sa pagluwat og pamahayag. Mamisita unta sa iyang yutang natawan sa lungsod sa Sakbayan, Bohol si Lauron uban ang iyang mga higala og pamilya kagahapon sa buntag. Samtang nagsakay kining tricycle kalit nga may butho ang riding in tandem og namusil sa may highway sa Barangay Kabul sa lungsod sa Clarin. Nakaambak kini uban ang laing mga pasahero og suway nga mitago sa kanal apan gigukod kini sa laing riding in tandem og gipusil sa ulo. Nasaksihan sa iyang bayaw ang maong hitabo apan wa na niya maklaro ang naong sa mamumuno. Ang katong tao nga akong kita, hindi po nadulo kayo. Pero kita din po niya nga, iyang, bang, kasa niya. So, tayon, haragan sila. Way nabuhat ang mga kauban sa kapitan nga nagsunod kaniya sakay ang laing upat ka matrisikol tungod sa kahadlok. Gida ang kapitan sa tambalanan sa lungsod sa Clarin apan namatay kini tungod sa unang ka mga samad pinusilan sa iyang dughan ug ulo. Nagtuo ang mga kaubang konsehal sa biktima nga mga taga Bohol ra ang mga mamumuno nga gisugo sa pagpatay. Doon na say nakamatikod nga gipanid-an na daan ng kapitan pag-abot sa Clarin. Posible nga pag-abot pa lang dito na pita na doon na ba yung nag-monitor ba? Nasayran nga plano pa untang mudagan pagbalik ni Lauron pagkakapitan alang sa ikaupat nga termino. Mupulo niya pagkakapitan ang first counselor nga si Jimboy Igot. Wala lagi ko, wala tayo mapangutana nga makapaita, makasulti, makatulisok niya nga maariya po gawin kayo, busado ka ka. Limpyo. Pagki-Diyos na siya. Ryan Sorote, News 5. Politika og away sa yuta ang duha nga gisusi nga motibo sa pag-ambush patay sa kapitan sa Barangay Agos. Juliet Hainar, Suginlimi. Gitahasan ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang Bohol Police, CIDG 7, Regional Intelligence Division sa pag-ila sa mga responsable sa kamatayon ni Kapitan Juvencio Lauron. Mato ni Banyas, tataw nga giplanuhan daan ang maong krimen. Pinagplanuhan talaga siya. Hindi yun basta-basta na lang ginawa. Subay sa inisyal nga impormasyon sa Regional Intelligence Division, duha ka posibleng motibo ang hinungdan sa pagpatay kang anhing Kapitan Lauron. Kini mao ang politika ug ang nakabanging pamilya tungod sa yuta. Atong hibawan ang kaning biktima dunay mga pamilya diha nga ilang ka problema tungod sa yuta.
Palaw man pahinuon ang investigasyon sa background sa biktima, sama na lang kung nakadawat na ba kini kaniadto og death threats. Juliet Haynor, News 5. Upat ka tawo patay sa naglahing insidente sa pagpamusil sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Dumanhog. King Perez, Suginlimi. Gipusil patay ni adtong Sabado sa gabi si Ruel Goylan sa eskina sa sitio Kalubihan 2, Barangay Pahak. Matod sa Homicide Section sa Lapu-Lapu City Police Office, gihatod sa biktima ang usa ka babaeng minyo. Igorang gipanganaog sa multikab ang mga babae ug niabot ang wa mailing tawo gipusil ang biktima nga naigo sa liog. Duha ka buto sa armas ang nadunggan sa mga tawo sa dapit. Apan walay nitugan sa pamayhon sa gunman, kinsa yanurang nilakaw palayo sa nahitabuan. Duha ka anggulo ang gisubay sa kapulisan. Una mao ang selos ug dunay kalambigitan sa ginadiling drogas. Kanang selos kanang selos kaning babae single minyo sa. Minyo. Nya kani pong si Kuan namat kani pong sulod biktima na po ni sa bana ang asawa tuwa sa gawas. Nya mingon tag kaning sa drug related verify yun pa na i-verify pa kung sa kamaturo kanang istorya dito sa area. I-verify pa sa intelligence sa station to. So kuan kanang posibleng na maligyan na siya. Posible basin kanang murag nag-finance la na kaya iyang masawa to mas gawas. Gipatay sab sa wa mailing tawang freelance electrician nga si Joshua Aninyon sa May Bayabas Extension sa Barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo. Giong gipaninglan sa utang ang biktima sa lalaking nag-shades, hinungdan nga dunay nahitabong panaglalis. Nakadagan pa si Aninyon apan gigukod sa gunman. Dihang gipusil ug usab ang biktima na ang hinog naigo sa tiilang 14 anyos nga babae nga si Jean Maica de la Cruz, kinsa daling gidala sa tambalanan. Giangkon sa inahan sa biktima nga nalambigit ang iyang anak sa ilegal nga drogas. Wa magdugay gipusil siya. Madig-ana siya. Ning suway sa pagsibat ito padong o gitirahan siya kausa sa suspect og naigo tungod sa kabiktima sa iyang wa nga tiil. Sa mua, butag sa'yo, gipukaw na siya. Wala ko kay Bang. Wala ko kaila silang naonggi. Wala sila masubo. Patay ang duha ka lalaki human pa mo sila sa wa mailing mamumuno sa sitio Katap, Barangay Bulak sa lungsod sa Dumanhog niadtong Biyernes sa gabi. Ang mga biktima mao silang Danilo Avila alias Dansoy ug Arnold Lovitos Albios. Sa inisyal ng investigasyon sa Dumanhog Police, nagtagay ang duha niadtong tungura. 15 ka empty shells ug duha ka slag sa kalibre 45 ug laing duha ka empty shell sa carbine rifle ang nakuha sa crime scene. Si Avila dunay murder case sa Barili Regional Trial Court ug may suspect sa kamatayon sa kapitan sa Tubod Duguan nga si Cipriano Torquido. King Perez, News 5. Kinilong shabu na sakmit sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Branch gikan sa asawa og igsuon sa naprisong drug pusher nga gituwang mo itig supply tibok lalawigan sa Sugbo. Laing lalaki nga napriso na kaniadto gumikan sa pagpamaligyag shabu subling nasikop sa masamang sala. King Perez, Suginlimi. Gibana ba ng 2 kilo 25 gramo sa gidudahang shabu nga dunay estimated value nga 23,659,000 pesos ang nasakmit sa Cebu Provincial Intelligence Branch gikan sa gingong tig-supplyan og shabu. Laing nasakmit kining 5 ka large sachet ug ang sakilang gigamit nga Mitsubishi Strada nga gisakyan sa mga dinakman nga silang Maribel Arsenal ug Eduardo Arsenal. Dito sa sitio Kalkalan, Barangay Poblasyon sa lungsod sa San Remigio, nadakpan ang asawa og igsuon sa drug inmate nga si Reynaldo Arsenal alias Ray Siga nga nasikop niya itong tuig 2011. Gituan nga gipadayon ni Maribel ang negosyo sa iyang bana. Usa ka buwan kining gimonitor kinsang gituhang nagsupply og drogas tibok lalawigan sa Sugbo. Mitumaw na kaniadto ang panga ni Maribel sa mga resibo sa money remittance sama sa nakuhang ebidensya atol sa gihimong pagpangronda sa drogas sa lungsod sa Liloan niadtong Agosto sa may aging tuig. Even kami wala nag-expect nga nato kada ko ang volume nga makuha nato. Pasabot kini nga sa unsa kita ka serious gayud sa atong kampanya batok sa illegal drugs, and we commend you, the team of Superintendent del Botra. Sa akong sabsabtan, this is the biggest. Gihimakak ni Maribel nga iya ang nakuhang kinilong shabu.
Wala ko involved na eh. Kuwara na sa kumbana, wala ko kuanan na. Lakip nga gidako pang iyang bayaw. Padung naunta sila sa San Remigio aron mabisita sa lubnganan sa inahan sa iyang bana. Depensa sa bayaw nga si Eduardo, nga blind siya sa maong hitabo. Kay wa siya makita nga dunay drogas nga gikarga sa sakyanan. Ug igo lang siyang ipamaneho. May posibilidad niya kay iyang lang bana. Pero ako wayo bumag kung ano na. With the confiscation of 2 kilos, we can say na minimize na po ang proliferation sa mga illegal drugs in the community. And we always tell our personnel in the field to honestly and religiously conduct illegal drugs and neutralize drug pushers. Gusto sa pangu sa PRO7 nga matumbok ang mga drug sources ug mga tigdawatan niini. Kay hangtod karon wa pay nakitang shabu-lab dinhi sa Sugbo, mao nga gituwang ipanghatod lang ang supply sa shabu. Kay nagbuwag-buwag ang isla sa Central Visayas, dali ra kining mapalusot ug gisud i-monitor ang entry sa illegal nga drogas. Matod niini nga angay sa pangusgan sa ubang government agencies ug local government units ang demand reduction sa illegal drugs. If we continue with our operation, sabi nga tuloy-tuloy yung pagpapakilala ng pulis sa mga masamang tao. Subling nasikop sabang ex-convict ang si Rex Mabulis, gumikan sa pagpamaligya og shabu dihang gipahigayunan og buy-bus operation sa Cebu City Intelligence Branch sa Barangay Calamba. Upat ka bulto og 120 ka pakete sa shabu nga mobalor og dulan 300,000 pesos ug usa ka revolver ang nasakmit gikan kaniya. Ang istorya bag-o na siyang laya. So amo sang gi-check positive ma'am. In fact gikuan sa niya giangkon na sa niya. King Perez, News 5. Usa ka sports utility vehicle nakabangga og motorsiklo og food stall sa likod sa simbahan sa Guadalupe kagahapon. Gitabang ang driver sa Montero Sports nga nailang si Ranolfo Rosales human nakabangga sa luyong bahin sa Guadalupe Church sa Dakbayan sa Sugbo. Unang nabanggaan ni mao ang motorsiklo nga usa ka Jasper Sagrado diyang gisundan sa traffic enforcer og sa biktima nga nakabangga og umuan mahinabi mipaandar dayon kini sa sakinan nga miresulta sa pagkalahos sa mga food stalls. Tulo ka wa pa mailing tao ang nangaon ang naangol atol sa hitabo. Sila kering ada, kita si ada na, itso dire. Langos lang yun, dalawos lang yun. Pag ingon sa komplinan nga, ikaw na siya na color niya, kuntilo, hubag ka ng nagkadugo. So, ako sa ganyan sir, kanang, excuse me sir, night, komplinan ni mo sir, nakaigo malay ka dito sir, kapita. Siya nga, ha, naginuktok siya, pag human, napagsulti. Pag human, duko siya, nidriso man ino dito. Pagino. Gikalipay ni Cebu Governor Junjun Davide ang nakabot nga kasabutan tali sa Kepco Salcon Corporation ug sa union niini niadtong Sabado dihang mipatilwa si Dole Secretary Rosalinda Baldos. Mato ni Davide matag karon ug unya siya kun i-update ni Baldos sa nahitabo nga mediation tali sa duha ka grupo. Ang abogado sa Kapitolyo mo'y usa sa mitambong sa mga kasabutan aron ipaabot ang ilang mga hunahuna sa nahitabong kasamok. Karon nga nahilot na ang kasungian malaumon si Davide nga di na unya maapektuhan ang supply sa kuryente sa Metro Cebu, Panay, Leyte ug Negros Occidental. We thank him. We thank Secretary Baldos and all those who took part in the negotiations to dispute between the management of KEPCO and its employees. Niadtong Abril 30 ra ang deadline alang sa submission sa Statement of Assets and Liabilities and Net Worth sa mga empleyado sa gobyerno ingon man ang mga public officials. Sa Kapitolyo doon na pay 313 ka mga empleyado ang wa pa makahatag sa ilang SALN. Jinky Rosit, Suginlimi. Sa kinatibuk ang 918 ka mga regular nga kawani sa provincial capital, nasuta nga 589 pa lang ang nakasumite sa ilang tinuig na Statement of Assets, Liabilities and Net Worth.
26 ka mga elected public official sab ang nakasumiter sa ilang salen nga naglakip ni Gobernador Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale. Abril 30 pa ang gitagana nga deadline sa Office of the Ombudsman sa pagfile niini apan nasayran nga duna pay 313 ka mga empleyado ang wa pa makatuman niini. Mangayo pa ni data sa Ombudsman kung doon na ba ni-submit sa ilaha directly. Kaya pwede ba submit ka dito sa ilaha directly? Pwede sa mo paagi ka sa HR, ang HR na rin mo submit nito sa Ombudsman. Si Davide mideklarar og 19,487,201 nga total net worth nga naglangkob sa mga agricultural lands, residential lot, mga sakyanan, bank accounts ug mga alahas, samtang ang iyang liabilities mikabat og 4.5 million pesos. Ang maong net worth mas taas og 5 million itandi sa tuig 2013 nga 14.9 million pesos ra. Matud sa gobernador, ang rason sa pagsaka sa iyang katigayunan gumikan sa ilang negosyo. Increase sa income sa my wife's business. My wife has her own business, kanang iyang recovery management services. And naka-income sila, increase ng income, so that explains why do na increase po sa atong SLM, sa assets, sa net worth. Samtang si Magpale mideklarar og 58.8 million pesos nga total net worth, mas taas itandi sa 2013 nga 57.3 million pesos. Wa siya'y nalatid nga liability sud na sa duha ka tuig. Base sa Republic Act 6713, ang si bisan kinsang masakpang namakak sa iyang salen mag-atubang og kasong perjury ug falsification of public documents. Samtang kadtong napakyas pagsumiter sa ilang salen mag-atubang sab og tukmang silot. Ang first offense is suspension from 1 month and 1 day up to 6 months. First offense. So ang second offense is dismissal. That is based on a civil service memorandum circular. Jinky Rosit, News 5. Disappointed ang mga boxing fans ni Manny Pacquiao sa nitabong resulta sa dugay na nga gipaabot nga fight of the century. King Perez, Suginlimi. Sa Pacquiao-Mayweather fight, gitapukan ng mga live screening venues diri sa Dakbayan sa Sugbo. Dunay komportable nga nananausod sa usa ka hotel sa kantidad nga kapin 500 pesos. Ang uban anian nananaw sa libreng pagpasalida sud silang barangay gym sama sa barangay Guadalupe. Tungod kay atol sa day off ang giatngan nga boxing match karong tuiga, gatusan ka mga empleyado sa Kapitolyo uban ng ilang pamilya ang nananaw sulod sa social hall. Giubanan sila mismo ni Governor Junjun Davide ug pipila ka mga department head. Kining mga off-duty nga mga pulis wa sab gipalabay ang higayon nga makasaksi sa kulbahinam nga boxing match. Ang labing dakong live screening maong 3 de Mayo sud sa Cebu Coliseum. Gibanaban ang 3,000 ka mga taong misaksi sa duwa ni Pacquiao ug Mayweather. Gani gihimo kining higayon sa pipila ka mga Subuanon nga ibaligya ang libre untang ticket lakip na ngadto sa mga langyaw. Baligya lagi ninyo sir. Baligya sir. Ano na maligya man mo? Ano yung gibaligya? Wa mo maligya sir. Wa mo maligya. Do you know that it is free? Yeah, I don't know why they're trying to get us to come in. So how much did you pay? They give it 200. 200. So it's alright with you to pay 200. I don't know, why not? I don't care, it's fine. Who are you betting for? Si Matthew nga gikan pa sa England tuyong may-ari sa Pilipinas aron makauban ng mga Pacquiao supporters sa pagsaksi sa gipaabot nga duwa sa iyang idolo. Because he's, I mean, the Philippines, honest to win, he's a better fighter. He's really famous, so yeah. So you think that he's gonna win? I hope that he'll win. You're hoping. I hope he'll win. But you're not confident. I don't know, Mayweather's pretty good. Sud sa 12 ka boxing rounds walay undang nga miabiba ang mga boxing fans. Deklarang nga mananaog si Floyd Mayweather Jr. nang uli og naminghoy ang libuan ka mga tao nga nananaw diri sa Cebu Coliseum. Puting binuanga. Wa gyud lami ila na lang daw ang importante diha pilatado gyud si Mayweather. Walay bout ni Manny Pacquiao. Sa inyong daog among dungog. Ang uban nagpaabot nga dunay mahitabong rematch tali kang Pacquiao ug Mayweather.
Okay, daghang magkaltupan si leader. Sunod na patay na. King Perez News 5. Bisa naglawig sa kadagatan sakay sa cruise ship, gihugupan sa mga boxing fans ang dugay na nga gipaabot nga away ni Mayweather og Pacquiao. Sakay sa Princess Regal Cruise sa Scandinavia, ani ang report ni Glenn Soco. Alas 5 sa buntag sa adlawng Domingo ang oras sa away ni Manny Pacquiao ug Floyd Mayweather Jr. diri sa Princess Regal Cruise nga naglawig sa kadagatan sa Scandinavia ug Baltics. Gikan sa Copenhagen, Denmark, paingon sa Oslo, Norway. Dulan 600 ka mga Filipino ang sakop sa usa ka libo nga cruise sa maong barko nga adunay kapin sa 3,000 ka pasahero. Pinagi sa internet live streaming, nasaksihan sa mga Pinoy nga mga crew ug pasahero ang 12 rounds nga away ni Mayweather ug Pacquiao. Nasagmuyo ang pipila ka mga fans ni Manny apan nakadawat sa kapildihan sa pambansang kamao. Kaya medyo malungkot ang mga Pilipino ngayon. Kahit siguro sa Pilipinas, malungkot ang mga Pilipino. No? Gawa nung hindi na champion eh. Parang hindi ako mapaniwala na talo si Pacquiao. Idol na idol pa naman yun. So, malungkot pa yan? Malungkot ako ngayon. Talo na. Natalo pa yung malungkot. Wala, maganda sana yung laban eh. Kaso, hindi talaga ma-corner ni Pacquiao si Mayweather. So, kumbinsido ka sa resulta? Oo, kasi talagang magulang na player si Mayweather. Hindi mo talaga mga corner, talagang mautak. It was a good fight and Manny did his best, but Mayweather is just too good and too much for him. But it's also a good thing. So, may the best man win in the future once more. Kung bibigyan ng pagkakataon, pero talagang hindi kaya talaga ni Pacquiao manalo. Mahirap. Kasi yung nakita ko yung mga rounds, medyo alanganin yung pasok lagi ni Pacquiao eh. Adunay 46 ka nationalities ang sakay niining cruise nga naglakip sa kapin usa ka libo ka mga Amerikano. Sila nagpaluyo kang Mayweather ug nalipay nga nadayon ang dugay nang gipaabot nga fight of the century. May magre-rematch man siguro okay lang, pero hindi na siguro muna ako tataya. Naglawig sa kadagatan sa Denmark, sakay sa Princess Regal Cruise. Glenn Soco, News 5. Hinay ang dagan sa resulta sa investigasyon sa nahitabong tulis sa may gold pawn shop sa Maidan, Colon kay wa pa makahatag silang inventory ang mga ahensya ug bisan nga dunay identified suspect wa pa gikiha. Madin Sabang Suginimi. Human sa kapino sa kasimana sukad na hitabo ang pagpanuli sa My Gold Pawn Shop, wa pa makairog ang Cebu City Police Theft and Robbery Section sa nahitabong pagpanuli sa My Gold Pawn Shop. Wa pa gihapon makahatag og inventory og kantidad sa mga nakawat nga alahas ang management sa maong establisimento. Matod sa pangu sa TRS, gipasaligan lang sila nga magmeeting pa ang management ug ang ilang legal counsel. Basta last week, atong Friday, ibalik-balikan mo sila. Kasi balik itong investigator ito. According sa katong sa security supervisor, si security officer Manila, mag-meeting pa sila with counsel, sila legal. Basta pa sila mo release o mahatag pa sila kilagi official nga declaration nila sa involved na sa robbery, damage o mo-decide po sila kasi mo represent sa pag-file sa kaso. Duna na nailhan nga suspect subay sa kuha sa CCTV nga si Michael Florida nga usa sa mga suspect sa pagpanuli sa e-bingo club sa Dakbayan sa Mandaue. Ug duna sab kini arrest warrant sa pagpanulis og bangko sa Cagayan de Oro City. Dunay impormasyon ang kapulisan nga wa na sa sugbo si Florida ug mga kauban. Misugot na sab ang unom ka mga empleyado nga giimbitar sa kapulisan nga ipaubos sa polygraph test human sa pagduda nga dunay inside contact ang mga tulisan. Panawagan karon sa pangu sa TRS nga mo-kooperar ang management sa MyGold aron maka-file na og reklamo. Ang MyGold Pawn Shop ubos sa pagduma sa Vixal Development Corporation ang tag-iya sa Metro Gaisano.
Ato idali ang pag-declare kay pila ra ba na inventory. Unya ang kining pag-file og kaso pwede na sa security department lang para masulat mo ng mga siguro ang HR o ini kada dagkog rango. Madin Sabang, News 5. Gimando na ni Governor Junjun Davide ang pag-serve sa suspension order ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia sa mas daling panahon. Mato ni Davide nga bisan og way representante sa DILG, mahimorang i-serve sa provincial attorney ang suspension ni Mayor Nelson sud sa 6 ka buwan. Way non mabalaka si Davide sa posibleng pagsupak sa mga supporters ni Garcia sanglit misalig siya sa makatako sa kapulisan nga makontrolra nila ang posibleng kagubot nga motumaw sa munisipyo. Si Garcia misang-at og motion for reconsideration sa kasong grave abuse of authority. And I ask also si the Secretary to the Sanggunian to send a representative para mag-serve atong order, atong resolution nila sa Sandigan Aboriginal Board. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Dennis Tano. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!